Anyang laki din! Ay, February manan. Bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita, Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud daw mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko. Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanyak? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanyak. Maawatam. What? Oh, apa kas tadi lang ang bird? Madilang arutin tal daw ko. Karuwang pa lang mat. Berta ko nam kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga ro takas tadi lang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisit talaga. Ha? Kaano pa ay nagbalin na saya dahil diyang Antonia? Kat kanayon mo't ang makabwisit. Anya kami tayong baga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagita adakayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipat mo naman dahil diyang Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam ka dilatan. Apo, uray pa ibaga na at ibulan ti February. Kat para lang ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya, saan mat? Keep shining, beshi. Na, amom, kas lata kaktos a napintas. Uray awan si bugta, napintas na lata, nabasa. Kumpara ka na Antonia, nga the boyfriend na, ay na, nakamagmagamot itsura na. Kanya laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot plano, amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ete kaya mapapanan. Saludsodan nak, no sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo mananakayat mo siyak ti mangisurap. Nasaya at mat-ana kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad, ta sinaludsod mo, no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak, di papanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak at talaga! Day, magkapayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak at talaga ti bigat ko. Ay kat, nasaya at kadido kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay a Valentine's Day. Ha? Ay na, idi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na, naibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak kunak tumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew.
Aniya, hoy Antonia, dinakman baga ni ti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da yung Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti turid na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti tipor, iti bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnomat, ngamno agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa ang mga ibaga kanya, kasaan na kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akakanaw. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Ang lalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Ala, Berta latan no, Berta! Anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, inton umay a Valentine's Day? Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko matibibiyang mo noon kadit ko? San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan nga min mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Nakangis-ngisit mit karot. Anya laki din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbaga na. Wan nga ron. Saan ko matasalsaludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbagahanakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Nako. Naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Isopay niya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tulat taal daw namat Ay wala. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw. Ay, saan ko nga itulok? Adan tulat tamaban ni itak a foreigner. Huyon to day dyan babae. Sika talaga. Katanya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakareeng Antonia. Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunak kwa. Nasamsamok nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Wangag pa isaw, nagsamoy jo. Kin apay masapol pa ya, pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak, iso apukisak lando.
Nyat gatangam Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Isuasaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't Antonia. Tila sasawumot. Ay na, podno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib ta pagpokis ko dito Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Bak kayo nga rodya. Ala man na dito kartibon taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga rodan. Ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodok ayata ibagbagam. Saan magkit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak ka, gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Ay, anda ako nito'y banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsama. Ang mga noon niya pati maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo nakakayang kamay! Kamay! Lando! Nakapukisak yung nakartip ko matan. Natipigan ni Timati-Timani-Manikam. Anya! Unay! Kita man na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalin mo tisibar. Ay, sumad kami dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Kasunod ti Valentine's Day na lokastal. Sa pinaganglamyaw. Nakartip ko matan. Kung ako nabuk, nakartip ko, di mani-manig magayaman. Na yan. Unay yan. Hindi ka to pala binago mga sagay sa. Awanan. Kung ako lagi din makapag-date tayo ta Valentine's. Kamsan magayam. Ay, salbag kita. Kanya rin. Sanda na makapasyar at akasta mo tinarami mo. Ay, unay na iti kastoy. Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti kwa. Sipa. Nagalo kami ti mabalin mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at data yung agpaspasyar. At data di o nagtibalay. Sa lang na makitan, pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka nakitikin ng kantyawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita ngay bagbagam. Anya? Nilangan ti may bagada. Numamanda na kartim mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki din. Nya itsurahan na data diwik. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din napasama kina Antonia paramag anauyaw anagalas ti ugarin na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas king kwana. Apay anya?
Ket no nakartib na ti mani-mani na iti kalman. Ha? What? Wen beshi. Gunggunana ko nakngaron. Nakaamam mo, Besi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami. Tanako na anatipingan ka no. Kina pala nakajitiping na. Diyan mo. Ayun na yan. Napaya natipingan ka na. Di pala nakartib abo. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kaya nagapgasing nga eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakartib na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko ang nakartib mo ka no ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Isa na tipingan. Di pala nakartib abo Tapno awanan na bati. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapong. Si kakit di mat. Idadanos takmat. Kaya bag ano mapalim pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapula ang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita. Imbagi soda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo nga naguyaw. When tawanan tapa. Ay apo nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngamno sana napasamak na ita. Malamang sa malamang aramang napapga. Daging ga ita kat aguyaw kalata. Anya. Anya? Sapay ako matain ton sumaron, no? Kit makartib mo abo, Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanya kon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Mapanam ka di andoy. Ket inakagar man ang ananang tanay. Makas asawa ko. Ay naandoy aya. Sakbay nga aggaget ka nga agarem. Aggaget ka pa'y nga umunang agtrabaho Ninanang may. So manao kayo man ako na ako. Agtal na kayo pa man. Takunada amalas ti sumanaon o agrobrobot ti tao. Anya, ay adula amin dayta. Katusto mo ti bagbagak. Anya ngay nga raw ti ipakan munto iti pamilyam no di kag trabaho. Gumagitak to ng trabaho. Intun maasawak ti babae nga ayatag na lang. Pag triplyak pa'y tagagat Anya, Wala na. Uray po utin nyo dahita. ay ti salbag. Sana kasungbatan ti ararmem. Gaputaan muna asadot ka. Sungbatan naktuday dyan anang. Think positive. Mariknak kaya ayatin nak makidi. Ay naandoy. Jay lang at dakurkurang na ti agayat ken ka. Ang nilaki din ni nanang aya. Awan at talaga ti bilibyo kanyang anak yaw. Kasano nga men, nakarit ka nga agarem, ngem di ka met agalisto nga agtrabaho. Asino met nga iti limpyo abalasang ang mga yat iti sadot. Triplyak to tagagat na dandot ti pamilyak nanang. Aldaw man kinrabe, agtrabaho to. Anya, Gayso mo nanang. Amuyon ti kahit kosoy, iti imbakang nga uray rabi agtrabaho. hay salbag, jak ammo ti sawag ka andoy. Mala, panahon ko pa nanang. Tama nga numapo ka ti banglo ti perfume ko. No pabayagag pa ti makisarita ka na kayo. Anya, Oh, paray. Papalam ka tay. Nakapurma ka man. Agasam dat nga Naka-leader boats. Kan nakakubuhat ka ba Kastaunay ti apo. Nagbanglo ka. Makaulaw, Pards. Si Kamot, Pards. Anya makaulaw ti babanglo. Kat no, aficionado na ito. Ay, mapan ko arma. Hindi ko sunada kabalasang, Pards. Ha? Anya? Mapan ka garing ti balasang. Kit kasta ti lang, Pards. Abay, Pards. Adda ka di ti mati dito suot ko.
Unay ka na ya pares. Kas taunay ti panagpurmam. Ngam nalipatam sa amat ti nagdiramaus kan nagbrasyur tayo. Ah, ay na. Urnuso mamma ti bagbagin pas. Sakbay ka mapan agarag. Asino ka diti mapan mo arman pas? Ni Mandelia pas. Anya? Ni Delia tagad kita kabangiba ka barangay. Wan pas. Apay, kasta unay man ang timulagat mo. Ni Delia ti mapan mo arman. Amom ka tay, akas taunay ti kina-istrikto ni nanang na. Anya? No siya, saan nga umumbra na ito strikto? Kan may isa, ni mat Delia ti mapan ko arman, saan maan ni nanang na? Nakapinpintas ka talaga, Delia. Agyaman nak iti pa nang apresyar mo iti kinapintas ko manong andoy. Agis-isem ka mo tamang kita kanya. Apay, natairak mo ila ka Delia. Ha? Apay, naguyak ka mo tayo na aden. Kwa manong, awan, nasa midak laang iti ininom ko adanong. Delia, nakaumaya manay. Gapota umay ko manan idarirag to'y napudno ngayat ko ka. Pangaasim ko matasumpatan nak. Ay na, kinunakmatan kan ka. Ikanak itinaan-anay apanawan. Tapno pagpanunutak pa'y day taabanag. Wawan, makasasawa ka ngamin ng Delia. No bilang agasawa ta, andoy. Adda ka diti pangalaan ta iti pagbiyagan ta? Ayun, Delia. Awan ti parikot iti dayta. Nalawat ti bangkag. Source of income is not a problem. Anya? Awan, Delia. Isusumpatan ti panagat kong. Awan ti pagbabawiyam talaga. Itatawan ti anak ko. Kasarita ka man itinalapat, si kaalalaki. Mabalin na tamad na. Apay, anya ka diti bagayaw? Unay mo tanday ta pa nagsungsungbat mo kanyak. Nalipatam ka de, asyak ti ina ni Delia. Ay na, saan na? Tiyak tupulos malipatan na kayo ni Lourdes. Nga ina ni Delia nga ayatek iti kastaunay. Aniya, talaga nga awan respeto man niya. Apay andoy, no bilang tagasawa kay ito iti anak ko, kabaalam ka di matlaang abyagan. Ne, saan mo't ana tayo na? Tapno damagandak no kabaulak abyagan. Ay nagalas mo't na pa nagsungsungbat mo andoy. Ti kayat ko asawan, kat no ada ti source of income mo. Tapno ada pangalaam, iti ipakan mo, iti anak ko no bilang laang. Ay na, sana problema dahi tanana. Gabutan na lawat ti bangkag may. Oray pa'y nalawat ti bangkag, no saan mo't laang ang mamulaan, awan sirbina. Apay, nagagat ka ka di mo't laang agtrabaho iti bangkag. Ay, nalabos mo't tan. Anya nalabas? Kahit ko sawan nalabas sa kinagagat ko. Kat inton agasawa kaminton kini Delia. Triple ag ti kinagagat ko, ngagtrabaho. Nana, promise, cross my heart. Ano kasta nga raod, kayat ko atunggal umay mo sa rungkaran ti anak ko. Naskan asaan ka nga ima-ima sumangpad. At dati igamuan natang wano prutas. Anya? Oh, sige. No problem, Nana. Uliitak ti saludsod ko, Andoy. Nagagat ka ka ding agtrabaho. Wala na, didak pagduaduan. No kaya tiyo, mapandak kitahan abinigat at jagardin ko. Aniya? Siguradum lang amangan mat no agpaadulang iti pulit ti ammom. Ay, nayon nan anana. Aniya? Kat, kumusta ti panagaram mo? Ay, parikot ko nga rodi inana. Anya, taapay. Nasken ka nung adawit ko tunggal sa rungkarak ni Delia nana. Mangitedak to kano itinateng kuno prutas. Oh, di mangtad ka, problema ay adayta.
Pangalaak kumangay iti-itid ko. Ay kat agmula ka tapno adda ti ited mo. Alangan mo't ngayon kagtakaw. Da kayo umat nga lang. Kasanungay. Sarong karak ni Delia inton may sa abigang. Agtubo mo't ay aldagos ti mulak ita. Ay na, si ka talaga andoy. Ang umpuera ang awanak ko. Nupod no nga agayat ka itiday di Adelia, naskan asursurwam amin at trabaho. Tano agasawa kayawn, saan amabalin akas tamlaeng, ang mga nubisinum to ti pamilyam. Ang nanang, magtrabaho ak ngamin. Mabilagak iti inid. Kat ang mga nungumisit ti kudil ko. Kat ang mga no iso ti di na pangayatan kanya. Ay naandoy ka talaga. No talaga nga ay ayaten na kaday di Adelia, di na pagbasaran ti itsura. Uray kas kalakangisit ti uging, sungbatan na kalata. Anya? Nakaumay ka man dito balay, pare Carlo. Anta ka di parikot mo? Awan, pars. Umay ka lang awisan. Tama pantay man ni Jayo, yung tayo. Inte agbir. Uno, agdispos, pars. Kuha, pars. At ang amin papanakita. Sa tino? Ije bangkag mi, pars. Ha? Bangkag? Oh, seryoso ka, pars? Ay na, one, pars. Kaskas daw, pars. Sigod mo tasan ka mapaniwang gagya. Itaman pa ita. Kaya't ngamin ni Nana Lourdes at unggal mapanak ije balayda. Naskan nga damaytid ko na tayong wano prutas. Iso mapanak man nagmulay ti traum. Anya? Ha? Apay, asino ayat armang? Saan aya ati anak na? Apay ngay apatimit ti inanak. Agdawat pa yan iti dureng. Sana bali aparts. Ano usak lang tagmula-mula. Basta sungbatan nak ni Delia. Mas dawak man iti kabsat ko. Gimagat mo iti ngagbangkag. Di kakat maragsakan tagimagatan ni Andoy. Maragsa ka ananang. Italang ngamin kahit. Wino, adan kaayan ayat na. Saan? Ngam agmula ka no itinatengkan prutas. Takayat tiin na jay ar-armon na. Nasken nga adda awit na anatengkan prutas. Tunggal sumarong kar ijay balayda. Anya? Babae lagayam ti mang pagagat king na. Ngam kasanon ton, no paayin ti babae nga armon na, nanang. Saan mo't siguro anak ko? Ngam no kastaman bilang, ay awan mabalin Tinapatag kat gimagot ti kabsat mo. Ay na. Ay, yung nyalaki din na yaday nga ayat-ayat. Ay, si kakit di ati agbiro ken iti asawaom. Tapno saan adagiti kagawaam ti asawa ken anak mo. Ay nananang. Addan taw. Ngam saan pa'y ngay ta? Kaputa saan pa'y kano anayanak ti babaya para kanya. Anya! Unay mo tinday tagagit mo, Andoy. Inspirado ka talaga. Wang nga rod anak kaw, ang mga nuag sakit ka iti day tangar aramidam. Saan nga agsakit day ta nanang? Strong day ta, gapo ka ni Dilya. Saan ka day, Andoy? Unay na iti kastoy abiyag. Ngimisit akmutan. Kitaan nyo mang titangad ko na Ay, unay kan, nung imisit ka, day tati pamaneknek anagagat ka. Sandan to, nga minasumbatan ti et ko. Adupay lang amin na kondisyonis da. Ano sa mo na? Apay ngamin nga agayat-ayat ka. Adula amin na ita. Mabiyag ka mulat na uray awan nasawam. Ay nasi kamo lito. Nabambanog lang arudan ti kabsat mo. Kasta pa'y laeng mo ti bagbagam. Kung kunaklaing mait, Andoy. Ti kunak, ano sam, tanya ngay nga rod. Kit istrikto ti ina ti ararma mabalasang. Kanyan mayat, maragsakan kami. Gaputa, gimagit ka magnagbangkag. Ni brother mo, sa anak mo asadot kay. Wala Yakin baga sadot ka.
Ngayon, nagagit kamay amangan. Karo, no nahimas ti siday. Malalala, husto daytan. Intayo ka mga nan. Ay na, apong. Talaga naglalang to lagi ti mula man at ateng. Ken nagado nga bunga na. At iduk ti bunga lagi ti tarong mo. Adapay pitchay, adapay aksayuti. Ay, wala, Bards. Tinaripado ka na sayad na kita. Nasayaan nga ro, ano ka sa Bards? Ay na. Ay kay, mangtid ka man nga ro, Bards. Tara, manak mamit ti mulam dahil kay Delia. Ah, nang dahil kay Delia? Kasano, Bards? Saan ka di agawin ti panagay mo kay ni Delia? Kit gimagit ka nga mula-mula. Ah, ay. Sika, Bards. Ngam panagkunong ka di ka. Sungbata nakitan ni Delia. Jak masigurado, Bards. Ngam adda ti balakat ko king ka. Ano na Bards? No, temporary lang ti kinagagit mo. Gaputa, kahit mula nga sungbatan na ka di Delia. Ipirma rin ti mo. Anya? Un paray. Tapno makita dahi ta ni Delia. Kaya sungbatan na ka dinoras. Para kita, Delia. Ay na, agyaman nak andoy. Nagadumit dagito'y awit mon anat natang. Ay, wan, Delia. Para ka na kayo amin dahil ta. Agyaman nak manin andoy. Ay na, nagatidog, ken nagkikinis met dagito'y atarong. Anya ka di a variety da ito'y. No. Nagmaya mo ta, prosa ng titarong. Data jay Calixto a variety titarong, Delia. Nagustong ka di mala ang titarong ko. Este tarong. Ay wan andoy, nagustuak na unay. Gaputa paboritok ti tarong. Ay na, agyaman nak Ni, adapay sayo ti anayon na. Adapay pichay, adapay okra. Ay, agasam man dagito'y andoy. Ay na, naimbag ta nagusong, Delia. Tinaripato ka na imbag dagita amulak para kang ka. Kasta ka di. Ay, agyaman nak manin saan kon aparikot ti sidaan mi kininanang. Nagimas dagito'y kat. Nang runa to'y tarong. Ay na, naimas nga iprito. Ayun, Delia. Aywan, kayat mo ka di nga ialaan ka iti meriendaam? Ah? Ay, saan, Delia? Kalkalpas ko lang nga nagmirinda itay. Ah, Delia, damag ko mamanan no. Anya ti maibaga. May papan iti idardarirag kong aya. At akadinam namakang ka. kwa. Saan ka pa amasungbatan andoy? Ibagak to inton sumaruno nga iyo umay mo. Alang arot, Delia. Katsapay ko nga. Tapos itibo ti isungbat mo. Agsubliak tumanay. Kat namnamaang. Iyalaan kan tumalan itinatang. Makasawak mata ni tinapinta sa balasang. Yes. Hey, nakaragragsak ka may tandoy. Hey. Apay, sinong bata nakakadin ni Delia? Saan? Ngam naibaganan. Ngadda ka nun namnamak ang kuwana. Ne, nasayat nga rod ano kasta? Ang saan ka nga tang agbalew? Apaman na sungbatan nakateran, ma'am? Ni brother mo. Pero maninti da ito yung nagbalayo. Saan at temporaray? Ay, nasayat ang arod no kasta. Kit agurnong ka nga rod din Tapaman nga klunin na ti panagayat mo. Agkasar kayo na dagos. Saan ka di ang mabaling nga ikabalay ko latan? Inyalaki din na yato kabsat ko. Apay, kasta kalakaya ti panangasawa. Ang ako lang, matay Brad. Si kahamoy, siyempre, ikalay sa mo na. Angam niya, agtalinaid ko ma, ti kinagagit mo, andoy. Well, brother, no worries. Ag-triplin to pa iti kinagat ko kunak nga rodan. Nay baga oras mo, kabsat.
Kastamot kan kakabsat. Asino da ka day? Siyak ti ina ni Delia. Di babae nga ar-armon ti anak mo. Kasta ka day. Apay. Adda ka din na aramid ti anak kaw asaan anasaya at kadakayaw. Awan mo't umayak lang sumarungkar. Ada ka din ni Andoy. Napan ijay bangkag na kabsat. Nagkuyog day ti kabsat na. Nasaya at nga no kasta. Kaya't kulang apan kan, no talagaan natang na di ininted na kada kami. Ayun, natang nadagi jay. Sana kun anagmula, nga main ko na nga ison ti agmula. Nasaya at nga no kasta. Diyak kaya't ti ulbod kan sa daw. Ay, sobra amot na ito abakit. Ayun, pudno ti imbagbaga na kabsat. Ngamdyak kaya't ti sigurista kan agin lalaing nga abalayan kag. Ha? Anya ti kunab? Ay yawan, kabsat. Mala, umay kakit di tagkapita, kabayatan ti panagin ni storyata. Sa bali mo tayo tao Imay laeng tapnupon kun na, no talaga ani Andoy ta akin mula kadagiti nateng nga inawit na. Sigurado ka din na baliwang ti ugaling, Pards. Abay, Pards. Awan ayat pa nagdalok mo kanyak. Saan mo nga ti kasta? Sigurado ka lang, Pards. Ay kat ang gagataklat ta. Nga uray agasawa kami tun kanidelya. Triple tigagit ko kunak nga raw. Very good. Ano kasta, Pards? Talagang sama kas asawa ka na. Ay gawa na. Linabsakon ti kalendaryo. Sayang tal daw. Bulan, panawon kin. Basta. Sa bagay mat kita, Pards. Siya ngay. Akong pa'y napili ka lang, di babae nga agad kanyak kay. Ho! Ti ko namgit di Pards. Awan timang kahit king ka. Anya! Andoy, agyamanak iti anos mo anaguray iti sungbat ko iti idat-daton mo apanagayat kanyak. Amumit anapod no ti panagayat ko keng kadilya. Aramidak amin apakaragsakam. Kantong palag amin ngay bagam. Gapo iti dayta, sungbatan kan itamot laeng Andoy. Agpweso! Una, ngamsak ba sungbatan ka? Kidawak asapay ko ta saan ka agumura kanyak no bilang saan ti sungbat ko kan ka. Ikarit na ito dila. Ay ayatan ka mat, Andoy. Yaw! Yes! Ay, pudno ka di tinagag ko dila. Pudno ka di ngay ayatan lakmart. Saan nga agang angaw, Andoy? Ay ayatan ka mat. Ang sapay ko ta saan ka pulos nga agbaliw, itata sinungbatan kan. Ikarik adyak to pulos agbaliw. Siyak tulatan na andoy. Sika talaga. Agangaw ka man ako nakon. May papaniti panagayat ko ka. Sa anak nga angaw talaga. 100% nga gayatak ka. Delia. Barnes, at the good news ka. Kat masigurado ka maragsakan ka. Oh, anya nga nita, Barnes. Nakaragsa kami. Kas kala na nga ba kiti luto? Nangabak ako na talaga, Pards. Jackpot! Ni, anya nga dita, Pards. Ibagamo na. Nobyak ita ni Delia, Pards. Anya? Nobyak ita... Seryoso ka di, Pards? One, Pards. Sa anak mo't nga gang awad. Ay, congrats nga ruta na, Pards. Ay, masaya sa no, agramba tayo. Uwan na. Uwan, Pards. Ngam aginong talaga ni Jabalay. Syakti taya iti arak. Ngam sigamat ti pulutan na. Nay, kunak manong si kaamin, Pards. Ta agram baka kit ngero. Mapantay Jabalay yung. Agram bakta. Gaputa saan kan amabaakan. Nailisi kan iti baak life, Pards. Ay, diskarte nga may hindi ka sa pulan, Pards. Sa bagay, nung saan ka nagagait? Amangan mo saan naka sinumpatan ni Delia. Mayat apa rin.
Ay na, karong kan sayo ti dinawat na duri. Ay na, bayamon tayo Pards. Naimbagid diya, ta sana kwarta. Sa bagay mo't kita, Pards. Hoy, agreeing ka man andaw Oh, Anya kayo mo tinanang. Nag-ibas pa lang, titurog ko ka. Mangring kayo. Madamat di tagtagainap ko. Arakop ko kano ni Delia. Kinigtot nakit din. Napukaw ko lagit din, di tagtagainap ko. ay unay ka nandoy. Amom ka de, tinararamid mo iti kalman iti bangkag mo. Ne. Apa yun nanang. Adda ka di dakas ngayon naramid ko. Gapoy tinalaos abartek mo iti kalman. Di mon ammo dagiti nararamid mo. Apay aya. Amom ka de tinamay anagmula iti natnatang. Pinaglalaok mo dagiti mulam iti may abot. Kada abot, nagnanayon ti bukal ti pitsay tarong kan mustasa. Kasta ya. Apay asandak alinapdan iti pimanwak dito balay. Kasano alapdan da ka katagpilit ka? Ay na, nagsayang kalaeng iti similya. Pangalaam ngay iti isagot mo anatang kinidilya. Uray madilipay lang nanang. Sa nabaling, tas sinungbatan ako ni Delia. Delia, lonya ti kunam, agsimpatan. Kunak man, no enjoyan tapay lang ti relasyon ta, kas girlfriend, boyfriend. Saan na Delia? Tanay, makas-asawa akong. Talaga ka di ang makaas-asawa kan andoy? Uwan Delia, iso apat gamon ti kayat ko. Tay suman lang ti turong na. Ala, uwanan andoy. Ay na, agyaman ak Delia. Sa nabalay, di ka bisinoy tong palag ti ingkarik idikin ni nanang mo. Nga anya? At riplyak ti kagit ko intol agasawa tantaw. Tapno di ka bisin iti sidong ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Agya tinararamid mo iti may sangal daw, Jane, anak ka. Di mo ibaga nagililad ka nagsilsilpon kalatan. Ni tatang mo, kasangsang petsulaan, ngam napudot adagos ti ulo yung. Apay ka di aya. Kasano asan anapudot ti ulak. Kitawan mo't ko ng ngagluto ka. Masadot ka mo't nga roda makipurdiya. Busy ak nga rod, tatang. Na, anya kumati pa ka kumikumam, kat bakasyon mo't apo ko taita. Sabay sa nga pulo mo't ni Juanito. Sana masapul at tuto ka mabantayan. Anya kay lakit din aya, tatang. Aginanaak mo ta. Kitaam kumamot ti maarami dito'y balay Sana dahi ta agil-ilad ka nagsilsilpon lang ti paglayham. Anya lakit din. Sige, mabit na ang taginaw kan agluto akong. Itay kumapay mabisbisi na kaon. Amom mo ti trabaho di gardeng. No mabisin kayo, ipapudot yung laang ti kape di tatag, kape kayo pa'y. Saan akas ta nagado ti bagbagayo? Asino dyan napan iti ayandaman ng sabel itay tatang? Vlogger ka na. No kasta? Adda inted ti vlogger at tulong kadakwada? Wen, nasyan ka rin vlogger katakwada.
Nakita ka nga adda kwarta nga inyawat na kinimanang Sabel. Wan, kwarta. Bagas, kan groceries, tinaawat ti karuba tayo. Ay, suswerte da kita ah. Deserving damot pima na matulungan. Siyak nga ta. Kaano nga tamit ang makatumpungak iti nasingpet a vlogger. Tapno adda kumamit mangtad iti tulong kada kami iti anak ko. Ay naapo, agsapul kagiday ti pagtrabahwam. Makilabakan o isaw. Sa daday ta tulong ti sabali at tao tinamnamaam. Nang runa pa'y kat awan mo ti diferensyam kat napigsa ka pa'y. Anya lakit din ni tatang. Kasano ang makatrabaho kat adamit anak ko. 10 years old ang tapo ka. Mabalinin nga agsideline ka no kaya mo. Di pilay to pa karuba. Amo na tag-diskarte. Sika pa nga awan diferensya na tag-sarot-sarot. Tatang, picturan na kami man iti anak ko. Na, anwam? Addala pang husara. Anya mananday ta. Anya man iti planong nga ramidan. Basta, aramidan nyo laang no anya ti ipapaaramid ko kada kayo. Sige, umisam ka iti camera anak ko ha. Ay, una yan. O, kitain nyo tay mayat nga anggel at tatang. Kasano day ta. Nakmadam mo no, anya ti pindutay. Dayta ni, pindutin nyo lang dayta. Mamingsan lang. Wun, agbilang kayo kan siguraduin nyo asaan a-blur ti picture. Ay, kat agpusto kay nga roden at adapay lakad ko inton madam ba? Kitaam ka di daytoy orlan lakay. Anya day tabakay? Ni Jenny akalugaran tayo lakay. Agdaw-dawat iti tulong. Tulong? Para itan niya. Para iti panagadal ti anak na Enrollment ba't gaya man inton umay abulan? Di mo ibaga kaya't mo ti tumulong bakit? Saan mat siguro adakas lakay? Kaasi mat jaubing. Saan na supsuportaran ti amana? Anya nga ron titid mo kadakwada no bilang lang bakit? Dagiti bado kan sapatos asaanan nga us-usaran ti anak talakay. Planok matlaang ti mangtad iti basit akash. Sige. Sigang dag desisyon no may papaniti day tabanag. Saan mo kita dakas ti tumulong? Basta kasaritan pa yung umuna ni Jenny. Mabit man laang tatare mo? Adda ka di masapol mo, Elsa? Ay, alaam daytoy tata. Tulong ko para iti anak ni Jenny. Nakita nga min ti post na iti Facebook. Ha? Agdaw-dawat iti tulong para iti panagadal ti apo ko yung nga anak na, tata. Hindi. Diyak amo ti bay papaniti day tabanag Alaan nyo lat tata, itadyo kan kwa na tata. Pakibagayo nga umay to dito'y balay no saan abisi. Ta pagsaritahan mi tata. Sige, muta. Ibagak to iti anak ko. Anya dayta nakasako nga inyawid yo tatang. Tulong ni Elsa para iti anak mo. Dumaw-dawat ka kanumot iti tulong iti Facebook. Dayta laang tinted na. Ha? Adat ka mo asawan anak ko? Sigurado kayo kadi aday talaang tinted na tatang. Wan! Bado kang sapatos, tilinaon ti sako. Ay, anya lakit din. Na, apay kas tatiraksyon mo. Di maragsakat na dahin kadakit. Saan aday tati ka sa pulak tatang? Na, anya nga rugnay. Idi suyo pa'y laang dagita asako dita. Naibaga na mo't laang kanya kamapan ka iti ayanda. No saan ka abisay, tada pagsaritaan niyo.
Daytoy lang ti maited ko a cash para iti anak mo, Jenny. Dakilan at tulong dayto kada kami manang Elsa. Pag-enrollan ti anak mo, aya. Jak pa'y masigurado manang. Public school laangan Ibirok mo, tapno makatipid kayo matlaang. Wanan Mayat matlat na ti agadal iti public school. Makatipid ka pa Nang runa katawan gayam itid ti ama ti anak mo asustento. Wan, siyak ti makaam mo manang. Ay wan gayam, kumusta nga dagiti sapatos kan bado nga inted ko? Umanay ka di matlaang iti anak mo. Wan manang, umanay matkan ko ana. Umayak man, Jenny, nakaw. Ni, da kayo matgayam day tatayo no. Anyat masapul yo. Nadamag ko ngagdaw-dawat ka kano iti tulong para iti anak mo. Ay uwan tata. Inyag ko ti bag, badaw, kan sapatos, dagiti apokaw ka na iduldulin lang. Sigurado nga umanay dagitaw iti anak mo. Ha? Manungamin ti tawon ti anak mo. 10 years old nan tata. Marigata na karod, nang runa iti pinansyal, tawan mo ti sustento nga itid ti amana. Ag-sideline ka Ipadas mo ti makilaba kadagiti kalugaran tayaw. Isupay dayay. Na, taisuro nakpay lang, no anya ti aramido. Anya ti kunam. Ay, ikwa tata. Aywan, agsapulak to iti pag-sideline nak. Isupay nga agpaiso. Kaiwaramod dagiti bado ken sapatos nga inted da kada kayaw, Jenny, anak ka. Sobra nga min tatang. Sayang ba? No di namot lang isuot amin. Ited mo lang itinaddo mga kasapulan. Sayang dagitaw. Sa pinagbamayat na Ay natatang siyak ti makaam mo dita. Aguray ka. Kabarbaro ta silpon mo Ay, kuha tatang. Nangalaamot iting gatang mo ti dayta. Ni tatang mo, kwarta ka. Ay, agpudno ka man, anak ko. Kwartam? Wano nakuliktam at tulong para iti panagadal ko mati apukok. Ginastos ko pa ilang tiintad para iti apo ko yo, tatang. Masukatan to no makipurdiya Hindi laki, Jen. Inggatang mo, itawan ka iskan na aba nagtitulong ka awat mo. Ay, sana na saya at kasta anak ko. Anyan tulang iti panunutan dagiti na ayat at timulong ka na kaya. Ang mga numadismayada iti kasta nga inaramid mo. Kagayam dahil na, Jenny. Nagpariban kang saman. Ay, ewan, Manong Orlan. Inlibre lang ang tigayom kong adda salon na. Aya. Wan, Manong. Libre lang ang daytoy. Ay, punpayan ta silpon mo. Ay, kuha, Manong. Binulod ko lang ang daytoy. Anya lakit din. Laimbag man. Tanda ti mayat amang ipabulod iti cellphone gan ka. Tigayom kong adda negosyo na. Nadadaal nga mintay sigod a cellphone ko. Naimbaglaangan ata pinabuludan naktigayim ko. Kastagaya. Wan Manong, o sige, agpatuloy ako na. Ang mga nusimang peten ni tatang ijay balay. Ditangan. Nasabat ko ni Jenny di tadalan tayo Elsa bakit. Anya ko maitano na sabat mo lakay. Nagparibant man. Inabak na ka. Ay ha? Wan, ti ko na nakit inlibre ka no ti gayim na nga da salon na. Saan na ka mamati? Saan lang nga na ita bakit? iPhone pa yan ti cellphone na ita. iPhone? Wan bakit? Nakariban ka na iPhone ti cellphone na ita. Amangan mat no pinagpariband kan inggatang na iti iPhone titulong adinawat na kada kami. Kasamit lang datap ko bakit? Una yan, di kasta diskarte na no bilang man. Gusto ti atap talakay. Away ka di bakit? Kita ti post ni Jenny iti Facebook lakay.
Ibagamlatan, ano anya day tapos na? Looking for iPhone. Kuna naman. No kasta, saan gayam abulo day diyang iPhone? Wan, ginaatang nagayam lakay. Sigurado asan mo't lang alibre ti pinang pariband na. Oo, na yun day tatao. Dumawat iti tulong para iti kasta bambanag. Narigat ti tumulong ita panawan no kasta lang. Ay pudno lakay. Pagadalak day to yan. Inton sumaruno, saan akong amang tad iti kwarta. Narigat ti tumulong, taagraman kalugaran a mismo kat manang gundaway matan. Kumusta mo't nga tante anak ni Jenay? Inginroll na nga ta. Diyak mo tata. Sa bali mat gayam ti ugali day dya Jenny. Apay aya, anya ti naramid na. Pinang pariband ken inggatang na iti iPhone ti tulong anaawat na kada kami tata. Anya laki din ti kasta. Isumod lagayam asabali ti isem na, idilupot ti inted kaw. Wen atata, takwarta gayam ti kayat na. Anya laki din. Narigat ti tumulong no kastalaan ti matulungan. Ay pudno tata. Iso asyak, agkontrolak matan manipod ita. Wen nga raw, sayang lang ti tulong ang maitay no kastamit lang ti matulungan kunak manay. Ay no amok la ko ma. Inggatang ko laangan iti bagas ti kwarta nga inted ko kenkwana. Sana bali ammo tayon inton sumarunaw. Adalat ta sakit tinakam. Ngamanya kay nga rod tata. Desisyon na matan ti agsayang iti kwarta. Nalakalaan king kuha na ti mangigastos. Ta saan na mo't nagrigatan? Ay awan ti mayat at tumulong kenkwana tata no kasta na laeng. Ay wala. Uri asinaw no kastalaan. Madismayamot Anya laki din. Makapasurong dagita taktang. Anyat na pasama ka na ka. Sakit din ti pagsasaritaan da dita tersena. Ay, wait. Sikat ti pagsarsaritaan da, hindi na palabas ka daw. Husto ka di ti kasdeng aramiden da tatang. Nasayaak nga rod ti kasdeng. Di tatiga na ba? Apay nga na pinagriban kan inggatang mo iti iPhone ti kwarta nga inted da para iti panagadal ti anak mo. Binulod ko lang, mate. So kataktuan no adda ti mayat amang tangdan kanya. Oran dapat ti bagbagam dita. Kamalay ti kastang inaramid mo, nako. Ay, di yun man pagbasuraan ti lapayag ko, tatang. Na. Sige, rumarak labiit. Adda na patag akasarita. Tawanan bain ang babae. Sa dino ti papanam, Jenay. Iti ayan ni Elsa, tata. Awanan bain day ta babae. Tapay, anya tinaramid na king kaya. Amok nga iso tinangis istorya a pinagpariban kan inggatang ko iti cellphone ti kwarta nga intulong da kata kami. Basol mo lang Apay nga nga inusar mo ti kwarta para kuma iti panagadal ti anak mo nga Ha? Pakanunungan nyo pa ilang ti dakas nga aramid day ta babae. Wine, kaputasi ka, tinagbiddat. Di mawat kay ti tulong para iti anak mo. Sana para iti riban kan iPhone nga arapaap mo. Kamalay, ti kasta diskarte, balasan ka. Diskarte mo tinday ta iti tao, asa daw. Ay basta, kaya't ko ang makasarita day ta babae. Siyak timbabain na iti kastangay naramid na. No si ka tinakabasol, agpakumbaba ka. Di ka agin tuturay na kasta. Ay nilaki din aya. Awanan kay tibain. Apay, anya man ti pagpupungtutam si ka Jenny. Masapol nga istoryain nyo kan lakay mo ti may papan iti iPhone kan ti panagpareban ko, Anya ti pagsakitan tinakam mo kat pudno mo timbagame. Saan ang maiparbang ti kasjing inaramid yo? Panang dadaal day jay. Amom, saan ka ang maisyo no saan nakasjay tinaramid mo? Usarampay ti anak mo tapno lang makadawat ka iti tulong. Nasayat ayamat ti kasjay. Awan bibiyang mo tasyak ti ina.
Wen, ngam saan anasayat nga usaram ti anak mo, tapno laang adapang pariband mo, kan igatang mo iti cellphone. Ay, makapadismaya la unay mat. No syakti si ka, agpanunot kan agagat ka ngamin. Di ka agaramid iti kalukwan, tawan ti daduma amay babain, no di si kamet laang. Anya laki din, no dumawat ka iti tulong, usaram para iti pagsayaatan ti pamilyam, saan nakadag iti bambanag ngawan kay iskan na, iti kasta, saan amadismaya dag iti timulong kin ka. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay. Anya laki din. Anya ka matan pidong. Tunggal agawid ka, magapu iti trabahom. Nabartak ka. Kan, anya ko maita, Marieta. Anya? Ay, unay kan. Awan matan ti rabias an ka mabartak nga agawid. Makauma-daytan nga ugalim, nga aramid mo. Tamakauma kaya ma. Katuan! Anyat man nagkunam iti daytan nga aramid mo. Saan ang makauma? Dula, min mali. Anya? No, makanite ugali. Kanite pa nagbarbarte ko ako na. May ka, agtalaw ka na. Nagwaya, tarwa ka na, rumaram. Saan na pa? Kasta ti ibagam kanya? Naganuan, ako na marudan na umakan, diyan niya bilangan. Agtalaw ka na. Taro ko naman na umakan kanya. Gasta akmat ka, na umakmatan. Anya? Total, saan tamat nagkalay sa. Iso nga anytime makakayat mo ti pumano ka. Lagi di matire. Yeah. Ha? Nagluko mo tanda jay apilong no kasta timbaga na ka. Bunana, tunggal mabartak. Isu ka na yung ibaga na kanya. No kayat ko kanu ti pumanaw, saan ko kanun nga ibagbaga, aramidak kanulatan. Anya? Total, kat saan kami mo't kanu nagkalaysa, kan may sawan anak mi. Ay na, di ka pala tinibab, ti subsub na. Tawanan ba na lalaki? Nalabas nga rod nana. Awan mo ti dakas iti pa magbagak kan kwa na, asan onay kuma iti inom. Saan nakaamaawatan, balasang kaw? Huwan nga rod nana. Imbes apa nangin sakit ko kan kwa na ti panang ibagbagak asan unay iti arak. Ngam tagidaksen naman. Bay amon, Marieta. No saan na kaya ti agbalbaliw, bay amlatan. Nana? Bumakit ka lang nga dagos, no iso lang ti paka-stress am. Anya laki de. Oh, nabiin Marieta. Yung rinwa ka pailaan. Papanam. Amomlatan ako, Mari. Ha? Nagdakkel mo dito flashlight nga imat mo. Inakman aganop iti mamartak, Mari. Anya? Anya lakit din adungom iti taraken mo amamartak aya. Ay, anya ngay nga rod ko, Mari. Amangan nga minuga pulang iti bartak na, kat matinag di tadaraas. Di konsensyak tumot lang. Ay, Iso ana sa isaya at numapankulatan iawid. Inakso ko na, no sa di naman tinapananaginuman. Bili, bak matatalaga ken ka, Marieta. Si kakit di mat ko, Mari. Alang arod, inkan. Sigurado nga iti balay dati na ginuman ka. Imay ngamin gimatang nilandoy iti arak iti aldaw. Ay sus, pare Pidong. Agatan timang sokong mo. Mga asim man dito. Gusto ko man tayo kaarak. Agawid kan.
puno pasardangan ng uminomedara. Akabalag na gawin na siyang lang, si Kamarita. Anya? Ay, nalala. Pangasim na gawin kan. Pangasim na sandang ngay babayin kadagiti kasangsang umin ilumunak to ba? Anya? Makapaibabay ti dayaw dito nga aramilam. Aslasan ko nga mo ti dalan nga gawid. Salbag ka kidi. Laki din pare. Sana balik na nakainom tayo mo din. Sinukon na ka ni Marieta. Tama nga nun naka-schedule kayo nga minita. Ano lagi din. Pumanawakon. Naumakon iti kas nga ramit mo. Pagkilin. Kas iti kanayon mo nga iba ka. Sana bali ta saan tamot nagkasar. Kan maysa, awan anak tang apektado no bilang laeng maawatam. Ha? Iso ana say saya at laangan no pumanawak. Mang sapul ka langan iti sabali akadanam. Tay makaanos kang kaaging katinggana. Marieta. Sana kas kanyak nga dapating gati kinaanos ko. Impagarup ko nga gan-anos ak aging gang agbalbaliw ka. Ngamkaslawan mo tan ti mauray ko. Iso pumanawak langan. Makaamo ka mo tan itibiyag mo. Ay, manawan na ka ni Marieta. Kapag itinalagay sa kinabartot mo sa Capino. Pwede pa nagkulayo ya. Masaya man nagtitan pa ng Anya? Nung ni Marieta kasi sana nakaanos kanyak. Adda-adagos ti kasukat na. Apay kapoy. Kayat mo asawan. Adamanan baraw akadandan namaw. Adda-adi. Anya lagi di. Ay, Diyos mío, Marimar. Kahit nang pinutam ngay manayin. Ay, inaya. Hindi taigit adi. Apo. Apay kapoy ko na amanan. Anya. Ay, unay kaday ta abisyo mon si Kapidong. Malaksid iti arak, na isam ka pa iti babae. Saan ka mga ron agwapaw? Ay, anya lakit dain. Anya mutin. Katwan mat, na isam ka iti babae. Ngam saan ka mat agwapaw kunak manay. Tugaw ko mo lang. Iso mas dawak man ka iti babae nga gusto kan ka. No, anya lang nga tamat ati makaykaya tandakan ka. Salbag hiday. Ay na. Amang kali. Nakitak ti ka barbaro kadente na ni Pidong. Ah, kasta ka day. Kahit napimpintas mo lang ni Marieta. Iso nga ro ti kakatawag. Ah, No kasano ti kinakutong ni Marieta. Iso mo ti kinalukmag ti babaya kadente na ita. anya! Huna na. Ay na, kaslabalyena si kanya. Siguro adda 120 a kilo na day di a babae. Ah! Naglukmag nga yan! Naglukmag ko naktumat. Ay, oo na yan apidaw. Ada instant a pagbangkaan na no kila at nga agbagyo ken aglayos. Ay, lagi. Anya mo. Sika talaga. Ay, naku. Pudno ti bagbagak na. Itintero biyag ko. Italaang ang nakakita kiti kasi kalukmag a babae. Kasalain nam a layers ti bell-bells na. Anya laki. Ding! Oh, nyay pare. Makaumay ka rin din malay. Medyo pa. Ay, nalipatan mo yan. Nakasangay ni Lolita ita. Ayaw nagpaiso niya. Kaya nagparati nila kayo na itikalding. Ya, laki di tulok asa anak ang makapan. Imported na kiti arak ni pare Bertaw, paray. Ay, gat mapanta pare. Naimbag lagi din din baga. Nalipatang magtal niya. Ngam ang mga nusan nakapalubusan ni baga umang, paray. Ay, ayaw lang pare. Ay, ayaw kita kastaw na. Tapos awan makungkunanan niya. Ay, wala paray. Barang san na mga aramiden king katikas itar aramiden idin ni Marieta.
Ama pa nakasuksukunan iti pakin inumam. Ay, saan pare? Saan nakasta ti ugali ni Pering? Nasing pa ni Pering. My loves, kunaktungod pare. Nasayano ka sa paray. Maibagay nga raw, iti kinalokmag na, iti kinasingpe na. Nyalagi na. Sa di naman ti papanamon si Campido. Ah, ay ko ah. Pagpakadak mo. Mabalak mo. Kijaming kalagit ko kumpare. Anya? Saan na bale? Ito saan ako nangagbartek? Siguradum lang ang nasaya at kang agawid, ha? Huwag ka ti. Damag mo na ya. Kasangay ngamin ni Lolita ita. Ti asawa ti may sa kumpare. Gamlo kayat mo ti umay ka Pering. Ay, saan? Sa anak nga umay. Basta ti bagbagaken ka, agawid ka nasayaat. Amumatan, jak kaya ti artak alalaki. Wan Pering. Matungpal my loves. Anya laki ti mo. Ay, nabardekan paray. Apay, saan nakaungkan bangka, akadindin nam, ha? Sige, di man, pare. Bang ka ngay bagbagamat. Kawamad bahay. At dapungan mo, nadapi kama mo. Mas dawa mangking ka, ano, kasano ti kinakutong ni Marieta. Kit iso mati kinalokmag ni Pereng, akadindin namita. Pare, naguyaw ka mati. Sa anak mo nga guyaw, pare. Ibagbagak lang di pud, no? Ken panag ko na, nauyong ni Pereng, pare. Ay sos, awan mo, pare. Oo. Auray ka sa no, tikinauyong na. Saan nga baling ka ng kulagtuwat? Oho, kung kunam lang lida, pare, ngamhay. Ibagbag lang di pudno, pare. Pudno nauyong ni Pereng. Saan nga baling ka niya? Kulagtuwat niya. Sikat ti kadente na ni Pidong, san ka di? Ha? Aywan, siyak marod. Mabalin ka di tag saludsod. Anya day jay? Sa dino abanda ti ayan ti balay ni Landong a kumpare ni Pidong. Ha? Ay kwa, di talang asidag. No kayat mo, kaduan ka mapanijay. Wan man nga rod. Apeng amin. Ada ka di dyan ni Pidong? Adda pa'y laijay. Saan kat anagawid idirabi? Ti awanan bain alalaki. Anya? Ay na, sigurado nga rod man yan na barbartik tayo dyan lalaki. Wan nga rod. Parikot ko unay tinalabas a panagbarbartak na. Kami ti pagnakman na. Ikak ka talaga. Ala, umay ka nga rod, takadwaan nakman. Ne. Ada sumungad ang naglok magababae. Kani, kadwa na mo ni baka. Ay sos, awan mo pare. Umay nakasuko na na. Awanan kay di bain alalaki? Ay sos. Pereng. Oh, abay, mas daaw ka ang nakakita kanya. Abay, may kaya. Ay na, nasaan mo amaluko yung agawid? Bagkati mon Pering. Ayun. Di mo kaya't talaga ti agawit, Pido. Sige ka di mo. Agawid ka rin ito madamdaman niya. Inton madamdam ako ng pailang. Bagkatin ka man lang nakastoy. Bilag ka ang matan bagad. Agawit ta. Away! Sang kabagkat mo matinipidong, mare. Ni Marieta ngamin hindi ka nagkutong. Iso asaan na marami dayta. Ngam ita, nakasara ka nga rod itimang bagkat ken ka. Walang kahirap-hirap. Parang kutsyon lang. Inya laki din. Pereng, pang-aasin ma. Saan mo man ulitin tinaramid mo? Anya ko matimadi iti inaramid ko. Anya.
Saan nakapaglulukwan? No di mo kaya't amapan kabagkatan iyay paging inumam sa kaisaltak tapno pagnakmam. Anya, une ka matin. Hay, iso siguro nga amin akadenam kat pagpapanawan da ka gapo iti kasta nga aramid mo. Ah, Ha? Maminsan pa'y atalaga pidong. Iti da ito akinalukmag ko. Nabagkat ka akas lakikitlaan. Demon orayan amapan ka manen bagkatan sa kaisaltak kulak tumal. anya. Itama pa ya makita ka alimpyaw si Kapidong. Ninanamay. Siguro, nagnakam kan, manipod na pan nakabinagka ni Pireng, ijayan tinaginuman yaw. Anya. Ay na, makakatawak, manitinayta na damag ko. Agam sa bagay, itikas dya kinalumag na sang kabagka na ka talaga. Ni Marieta ngamin ini nakutaw, iso asaan na ang maaramid, itikas iti maararamid ni Piring ita. Anya. Nakatumpong ka lang aron itinalukmag ababay. Akabailan na amang bagkatken ka. Iso siguro ti pagnakmam, salbag ka. Apay, talagasan mo na kaya tuminom, paray. Ay, diyan kaya atin pare. Apay, talaga ang mabutengkan kini Pireng. Nagbutengkan iti kinalukmag na. Anya. Agasang mga mindaya kinalukmag na, pare. Sang kabagkat na kamit tayo. Di, tangarod ti pagbutbut nga pare. Tapay ngay. Binagan na ngamin. Paminsan pa'y kano ang mabana uminom. Asa anak nga gawid iti hustong oras. Umaynak kano bagkatan sa anak isaltak. Ay, sos. Una yan ngay. Nagranggas mo tindaya baka mo. No kasano ti kinalukmag na. Isumit ti kinaranggas na. Oh. Unarod pare. Nakabutbutan. Iso alikligak pa lang tuminom. Laklak ang kid din. Di may saltak ka din na oras. Ay sus. Anyalakit din. Awan mo, pare. Mabuteng ka maghayam ka ni Pireng. No ni Marieta iday, kit aramidin na amin na kay kaya mau. Sa balitan, nakatumpong ka, iti naglukmag amang bagkat laking ka. Kaslamo dingwinan ti pamayan laking ka. Nyalaki din nga. Oh, nakaskas dao man. Kasla manumutin alawas asaan ka anapan nakiin-inom kadagiti sanger ako kumparem. Saan ay? Apay, napabutngan ka itimbagakan ka. Saan mait? Bakit? Anya kita agbutang ibagbaga. Talaga nagbalbaliw ako. Nyalaki din. Oo, nagbalbaliw ng ibagbagamot. Ti kunam kitde, mabuteng kalaang ama isaltak. Iso asinardengam ti kinamamartek mo. Adama gayam kabutang mo, salbag ka. Anya? Yawan mo, Pidong. Day talagayam ti makapagbaliw kan ka. Laglagi pam. Isaltak ka talaga, numapan ka manen uminom. Uwan, bakit? Alawin. Saan? Saan na talaga? Iti ka anuman. Saan akong arumaman iti salbag nga arak? Agbalbaliw akong. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.